Hi guys, good morning. So karong buntaga day guys. Mga manamig pamahaw. Haning kuanan butang gatas. Kay saging tunda na nangasayang nangalata na tapay daghan dadto. Sa birthday, kasi kay lubot kay gahi pa ko. Kaling wala yung birthday na Biljig lubot di ay. nanay na. Nanay atay. Sayang sa dalan na. Sama na, oy. Kanira. Oo. No. Layak na ilahan. Aram sam-sam. Samat-samat. First is avocado. Gago-gago. Te, paling sa kutsilyo isa te. Ay, hugas ko kamot. Basan mo lang. 2 avocado. Dako mo ko dito. Mag-experiment. Anak ngait na. Masa kay gamay na niya. Ay, gamay na dila. Masa kay gamay na niya. Mag-aangol. Angol ka dito taon. Dili na si kahangatin. Ha? Dili na mo kahangatin. Sa? Ikaw ba? Naman. Maghanap mo yung kita kay kasing-kasing ba? Diferensya. Magtabi. Magatungat. High blood ka te. Bilin. Low blood. Ano na high-lock ni? Hilux. Ningo na ko dani ugma te. Ano sa kulit te? Na siguro ni kakadit ba kay. Ito patawaran mo sa impyerno. Pagkauwas yung pirno. Dun agday mi kwan guys. Kamuti. Violet! Saan kayo mag- Guys, naglungag mo ka-duty. Guys. Sigara-gara guys ha. Ay! Lamig na ni mga ganun. Ay, gracias sa Diyos. Ay, lubak mahibos. Tawa man. Sa di mahibos yung mga taon. Gracias sa Diyos sa lubot mahibos. Ay, naman. Ginoo pa, Lord pa. Doble gani, doble kara. Siya di ka malangit. Wala na sila kunti. Nakakibaka ka pa sa mga. Masayang man di good himuon. Saan ka wala nga sa tayo butang sino? Ang tuwa lang. Magbuhat ang yung tagkuhan. Magbuhat og maayo sa isig kataw. Di magsigig marites. Sigig pang dagat. Wala kang sikong-kuhan. Wala kang taong di. Apakan. Taas-taas mo nung ting. Hugno na dyan po ka. Madato magmapobre. Mabot. Wala kang panahon. Lakaw nga po'y padulngan. Dahil siminto nga sila. Sino? Ajay no, ang tao, di ko na. Di ko anas ginoo kung hindi kagikan. May Asa ibang- kagikan, ato ka pa uli. May ibang dato. O sa buwan pa madato, matapobre. Na. Kuha na siya daan, hagpong. Pasal. Mag ang kaso na po
Yun sa kayo mong kapulit eh. Kaya music. Hmm. Ay, ito ka, mabukas ka ito. Hindi ko kaulis. Kung ka tayo ba, birthday. Ha? Birthday ka tayo. Baka. Ay, ba si tatay mo? Wala ko nung taas sa inyo. Mahal, bukas. May dito. Agos yan, jitsak yan. Kaya lang, nice. Kaya dali ka. Pila. Okay lang, sila may naglupat. At may nakuha. Yan, yun. Basta ko, pala gano'n pa-scrap. Bato kas lang sa brato, man mo nang hinay. Dugay mabot. Bakit? Sila may tindahan na. Parang ganyan na siya, sa nanay tagunol. Ha? Tagunol. Hindi pala mga baltok-baltok ba? Kaya gani. Pinta na kayo tingin ko pa ni Udto. Lima ako na. Hindi ko kumirin na pusudan. Ang problema ko ka ng ngaon. Kasi ito ang sudan. Ang pato na ko ta. Kuwan. Guys, nagkuwam dahil na siya guys. Oy. Sa ngalan. Nag-video. Kasi mo niya itong kadatuan, pe. Magluto na niya mo. Lutoon niya mo ang kuwan, salad. Luto. Guys, lutoon ba? Lutoon. Huh? Wow. Saging with banana. Wow. Saging with banana. Tik-tik ni mo, te. Saging with banana diya yan. Ingay ni magot kong katimili. Tuwa ka ng kaon. Ha? Mas lami pag halini kay na avocado o apple. Katong ida ba sa saging sa jugs? Ingay dito ka na kaon, kumukaon. Gunahan. Ito saging, gunahan. Siya mas pamdan na. Kung dami yung gidaghan nga, kabaw mong dali kay naman, tagada mong tundan yung manang-manang kahinog. Da, kung naghinog kayo, di, ginabang ninyo skuhan. Excuse me. Da, Excuse me. isika, oy! Excuse me gani. Binitahan mo tayo nung binagyan tayong usab. Wow. Minawa na ko ni Muti. Wala. Saron. Ano sa? Ha? Nahugog na katri. Violet! Nahilula naman. May maligo na taron be. Ayaw na ko ilara pa. Sa imong gugma, kay ako nasayod na. Hindi tayo Ilyas, kadagsan ang kwarta ng Ilyas. Oh, tawa ko. Kailan ko Sus, grabe portang Ilyas. na, nagdagan kay nalipay niya, kay uskatak ko niya, sumugas, hindi pamahin-bahin, ni panghatag ng mga tao. Tapos sila ha? Sa abot, asa itong lugar naman. Dagan kaya nagpulos prasada, kay naghatag sa mga bugas. Nain tayo ni vlog din nga, ay nataon to ninyo, ayan na to silihan ninyo. Kuha ng katunguban niya, ng dato ng mga vlogger. Kami na po'y pansina, kanay taawan na mong bukid, mga balang po'y ba, kuha sa mga balang mo. Kaya kung sinisika na lang daw ko ng kwarta sa mga daan, sa mga nadatong vlogger. Sa gulay sip unti. Problema na ko, ikaw yung kaon na na. Hindi ka mukha ka, mahinlo man eh. Hindi mo ko, makaabot ko na, uli na ko, kaya uma pa lang yung kanon. Ay, ugwa ka na, hindi. Aw ba?
Pito Binaventura. Punon dyan ko basta na ipag-iring ba? Ano Ano yung ginaka? Luba dyan? Ano ka na yun si Ma'am, uli kay laki na yung pamang pero wag mamatay na ako ani ma'am. Pag bata may luoy, magpag-violet mo kay sugakad po. Bili ko bataan man. Kita gagilok pa itong ilog. Hindi ba yung bili ko ano, gilok ka tanan, wala raman. Tapad ni dyan. Yan, gaya mo tayo. Ang iring na, sigala ko nga, ang ginawa iring, nagkatubang mo minduha. Ano man, hindi nga ka, uy. Ang kong bisawin na, kaya ang iyan na ako, nasa kong na akong pagkatubang na ko. Kaninit ba? Inolong mo kaninit. Hanggang po ko sige palo ni mo. Nahurutan na akong kamot o pinuslok. Maalog ka. Wala yun. Ako, ako ko naman gipalog. Nasa po palo. Nagpalo mo kung si mong uban ko. Ano nakikita si mong ubang asa na kapainon? Asa ka pa inon dyan? Tao. Ako na yung palo. Palo mo kung nga tanan lang. Luran ni Kuwan. Ani o ni Kuwan. Ikaw pa ba ka na mahal kita? Dyan! Siya ka rapin! Asa ka na TikTok o ka na Kuwan? Yun, TikTok? Facebook. Facebook ka kasi na yung Facebook. Sige, kag-comment. Kung may pila rin ito kabuok, yan dito matatakuan. Daan mo ito mga kuwan. Katulad ko nakita na ko dito sa kuwan akong gipano. Kapol. Dito sa Kapol. Sa TikTok. Ano saan ba ka dito sa Apple yan? Hinahinarugay ko kagsunod, Apple. Ay, nakuwag. Gusto mo pala ko Apple noan. Yung palo ko ka sa Apple. Babae na inggit sa mara. Nabay taga-bulte. Ha? Naghikog kayo birthday daw ihawig manok. Sabi lang kumabaw. Yung mga auto kila. Bata pa, taga Carmen Bohol. Ano man to siya nga, dito may tao. Kung wala, hindi Mura gikasabaan mo siguro po ito dyan. Dyan so, igagaw o lola. Ha? Naman siya sa bisita ba? Nauwaw siguro. Hikag. Sus, pangutok. Sino? Ha? Pangutok ni Manghikag. Dagang sa dyan mo yun. Ang ipakpakan kay ang bili sa gapsa. Ang apple ba? May pillar, te. Ha? May pillar. Ano? Meninggal. Ang yabag ka. Kung mag-ilan siya naging kuwan-kuwan. Ang kasulay. Pagkaroon mo ka ng gintag-gintag na. Ay, ito po niya. Gas ka lang sana. Banggusan. Ibanggot pa ni mo. Hindi naman ni kuha ng target. Pino na ko. Ay, kuha na ni Oy. Kanang sige na ay. Kanang pinilo. Sana Oy. Ginaling. How did you know I needed someone? Dagko naman yung hiwa, oy. Kuha ni fruit salad. Disimba, yalan sa kanunay. Akong ginamag sa blantanan. Kay ikaw, Kanta-kanta kay uli na sa ubo. ikaduhang bathala. Yaamong di amuma. Sa gabiin
tanan. Yeah. Sa adlong tanan. Buot ka, mga gabi ang adlaw. Gabi, ako, kayo mo na adlaw, tibalik. Padispedidan, patapi. Kayo, galit ka sa atin. Pistirida na naman. Bispedida. Ikaw mo na yung grasya, permit. Ay, grasya naman. Disgrasya. Timbang ko. Ang dalawa siya. Timbang ko gali no. Grabe, just violet tigid lalim dyan. Mga riway magdugay. Igmanujok. Adong singat lang ko gapon. Sus, isang hirapihan. Naguningan na nga. Mao day way magdugay. Magyayan. Nila, kalain-lain ko no. Okay. Samot na kunog tiguang no. Uy. Okay. Kusgan ba sa violet? Tingnan din mas mamala. So ako kung iinan ba ngayon, mako ngayon. Na siguro gusto lang ko ano, ang ini datag. O, ikaw rin tayo sa inong mga kuan, kanang dili pa kuan na sila gusto. Patubanan. Kanang di Hindi sila ganahan ko, kaya matubag yung bukod. may nga di gusto eh. Awa gihatag. Sa gahapon. Ang isang gusto kay di man usad sa terapi, ato pangihatag. Na apod. Hindi ugmalit. Ugmalit. Ugmalit kita'y pabayaran. Sa kalibo man kaha, ugmalit. Wa di usabot pamalaod. Pagpay presidente. Okay. Ako ganit, nagam kami mga ako rin. Ito naman nidugay na sa hotel na isa, ang ka. Kaya nga Tini apa ora tino. Gahi na ti oh. Kamuti. Naingit dagto man itong kamuti. Sa kay imong gikabuangan diha, imong gikabuangan ti. kami, oh. Tawag ng tanghalan. Oh, naamba ang siya, lami siya tingog, iyang ba nagbian siya na naslain. Abi, Violet. Eat na la, eat na. Enggak. Ilaga na ron ilaga diha. Na ron. Yummy, be.